DXDC Radyoman Report. Kasama atong itunol karon ang pinaka-latest nga update dinhi sa evacuation center sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde. Ato mga kaigsuunan, temporaryong nangatulog sa mga modular tents. Kapin 300 ka mga pamilya ang na-display sa dakong sunog sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde Senior pasado alas 7 sa buntag, adlawng Martes, Nobyembre 14, 2023. Dakong pasalamat sa Ginoo sa inahan nga si Marivic Bate nga luwas ang iyang pamilya. Lakip na ang iyahang 17 anyos nga bedridden nga anak sa maong trahedya. Ang bedridden, 17 years old ba ya? Babae, cerebral manggudto. Cerebral palsy, tapos na siya epilepsy. Maglisod na kayo na ko igawas kay bugat na ba ya? Yun sa nimo pagpagawas sa iyahang gahapon. Nagani kaya akong bana ni trabaho naman, nagani nakauli pa siya, nabalik niya. Nabangay mi. Ang di ano siya kay bugat na kayo mamoy. Hindi naman basta-basta madaog. Pero may gani kaya na siya mga igsoon nga dool-dool lang din Santa Ana Warp nagpuyo. Dito nang nakalibot lang kay crowded man ko diri ma'am, di siya pwede din Nanawagan ng fire victims og mga hinabang kay kadaghanan kanila walay nasalbar. Unsa inyong immediate nga panginahanglanon karon ma'am? Unsa inyong panawagan sa lokal na panahon? Ang importante gid ang makaon namo unya og na sila mga dugang atag sa mga mapreani nga wala gid mi among balay zero balance mi. Daghan jud kay mi affected ma'am. Kami gid ang dako kay apektado ang peroxide jud tanan ug domit tanan. Kadaghanan kanila walay nasalbar tungod sa kadaghan sa nasunugan. Gisagop sa Barangay Leon Garcia ang gatusan usab ka mga pamilya nga kasamtangang nagpuyo karon sa gym. Sumala ni Barangay Tomas Monteverde Kapitan Robert Diaz. Aduna nay mga pasiunang mga ayudang nadawat ang mga fire victims gikan sa CSWDO nga pagkaon, modular tents ug mga donasyon usab sa mga pribadong mga grupo. Siyempre naman kita yung ani aton ang ginisang dawaton. Maningkamot lang ta nga makalampas ta aning trahedya. So relax lang kitang tanan kay ang barangay council maningkamot sa kutob sa among matabang para sa ila. Ang Barangay Tomas Monteverde manggod ang ipabalo sa tanan 90% ang informal settlers. Puro sitwan kubre gyud ang kasagaran tao. Sa inisyal nga datos sa CSWDO, mobalor sa 8.4 million pesos ang damyo sa Purok 5 pa lang, samtang nagpadayon pa ang validation sa Purok 6 ug Purok 6A. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay ni Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.